Sa ancient Near East, apil ang mga nasod sa Israel, Jordan, Syria, anang mga lugar. Many years, hundred of years before the birth of Christ, ang pangagamhanan maugyod ang monarkiya or mga panahon sa mga hari ug mga reyna. Ang hari sa usa ka gingharian maoy the most powerful person in his kingdom. Wa nagyoy mulabaw sa hari. The king holds the ultimate power over his kingdom. Muna hinungdan nga ang tanang mga tao mulabay gani o musud gani ang hari sa sa iyang gingharian, ang tanang tao mubaw gayud sa hari, mahal nga hari, ingon ana. Ang hari dili gyud siya mubaw ni bisan kinsa, kay siya man ang hari, with the exception sa usa ka tawo mubaw ang hari. Mangutana ko ninyo kang kinsa man sa iyang reyna. Mubaw ang hari sa reyna. Bisag unsa ka powerful ang hari, basta ang reyna na gani mo'y musulod, ang hari mubaw gayud sa iyang reyna. Mayon ang hari, mahal nga reyna. Yan na, mga bana ha. Mga bana, mubaw gyud mo sa inyong mga asawa. Paminaw. Kaya aron magmalipayon ang inyong pamilya. Pero naay problema. Nga naman, adtong mga panahona, ang hari daghan og asawa. Swerte ang hari. Karon, mangutan ako, kinsa may mahimong reyna sa mga reyna nga daghan mang mga asawa. Ang first, ang tubag, dili. Ang mahimong reyna sa tanang reyna, mao ang inahan sa hari. So sa ato pa di ay, inigsud sa inahan sa hari, mubaw ang tanan, apil ang hari. Maingon siya, mahal kong inahan. Ing ana ang role ni Maria sa gingharian ni ining kalibutana, kay siya ang inahan sa Ginoo. Kitang tanan mubaw ta sa mahal nga hari, mubaw ta apan si Maria, si Jesus sa isip sa kahari, mubaw siya, akong inahan. Tanawa? Unsa kadako ang kalambigitan ni Maria sa kinabuhi sa atong Ginoo. Una kamatikod mo, tanawa ra, o mga tikod mo, kadtong sa wedding of Cana, tong milagro sa unang milagro sa Ginoo, kinsa may nihangyo? Ang mahal nga anak, wala na sila'y bino. Apan sa may tubag sa Ginoo, wala pa maubot ang akong panahon. Pero unsay nahitabo? Nahimo ang unang milagro tungod sa paghangyo sa inahan sa Ginoo. Nya kita di ta mo hangyo sa inahan. Ikaw, kinsa may mga inahan dinhi? Makaako ba kag balibad sa imong anak? Makaako ba kag talikod sa imong anak? Ba? Ang imong payna, ikaw inahan. Ikaw gani mo hangyo sa imong anak. Dako gyud ang porsyento nga mahitabo gyud ang imong gihangyo. Nganuman kay ikaw isip usa ka inahan
dako gyud ka og kalabutan kay ikaw maoy nagpadako sa imong anak. Dito kuno sa langit, langit, ingon kuno Ginoo, San Pedro, aray San Pedro. Ingon Pedro, yes, Ginoo, pa. Ingon siya Ginoo, hindi na ko ganahan nga naapay makasudi ni sa langit, San Pedro, kay napuno na ta. Ingon siya Ginoo, sige, San Pedro, kinahanglan nga isirana ang tanang pultahan sa kingharian sa langit. Ingon sa San Pedro, yes, Ginoo, po, sirad-an ako. Bam! Gisirad-an ni San Pedro ang tanan gayud nga pultahan sa kingharian sa langit. Pagsaka pa ni Father Sherwin, pagtuk-tuk-tuk-tuk-tuk, kinsa man ka, Father Sherwin, pasudla ko, di na pwede. Kay sirado na ang tanang pultahan, wa nakasud. Ingon ni report San Pedro, Ginoo, sirado na, wa na makasud. Abtag pila ka adlaw, ni daghan manggihapon ang nakasud sa kingharian sa langit. Gipatawag sa Ginoo San Pedro, ako kang giingnan nga pasirad-an ang tanang pultahan. Ingon si San Pedro, Ginoo, sirado na ang tanang pultahan. Ningon ang Ginoo, unya nganong daghan pa man nakasud dinhi sa kingharian sa langit. Ingon San Pedro, Ginoo, ang imong inahan. Ningon ang Ginoo, nga naman unsa man day gihimo sa akong inahan, nga ako ra magipasirad-an ang mga pultahan. Ningon sa Pedro, Ginoo, sirado na lagi ang tanang pultahan, apan ang imong inahan, iyang giablihan ang mga bintana. Angat ka ditong mga kalag. Diba? Ingana ang kasing-kasing sa usa ka inahan. Bisag sirado na ng mga pultahan, mangitag ini siya paagi, aron ikaw nga iyang anak makasud ug makaambit sa iyang himaya. Ikaw, inahan, makaako ba kag imong anak tos gawas? Bisag unsa pa na kamaldita ng imong anak, imong kasing-kasing magpabilin gyud na nga kasing-kasing sa usa ka inahan. Yung anak to atabang ito bisag maldito na sa naman Ginoo, masudlan naman na nga naman tungod kay si Maria isip usa ka inahan, iya yung nahatag 100% of humanity of Jesus was taken from his own mother. Kaya wa man siya amahan. Nabay amahan na Ginoo? Wala, lalang sa Espiritu Santo. Nga sa ato pa ang tanan, the whole humanity, ang iyang pagkatao ba, tibuok pagkatao niya. Kita mo ng twin hearts of Jesus and Mary, di ba? Twin hearts. Nga naman, the whole humanity, 100% of humanity of Jesus. 100% ha? Kaya kining tao, kita, duha man ta, na ay part sa amahan, na ay part sa inahan. Duha man ta, no? Chromosomes. Chromosome science, 24, pila ba tayo chromosomes na? Kalimutan ko. Anyway, both sa parents, sa father and sa mother, di ba? Si Jesus wa may part sa amahan. Ang tanan, the whole humanity of Jesus was taken from his mother. Di ba? Karon, adlaw mo ang birthday sa atong inahan. Pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, giandam na siyang daan nga mahimong inahan sa Ginoo ug usab mahimong inahan natong tanan. Bitaw usahay I could not imagine there are those people that don't acknowledge Mary as a mother. How could you deny the existence of a mother? Because you won't be here in this world without your mother. So kitang mga Katoliko, ingana ta. Atong giila ug atong gitahod aron
kita isip iyang mga anak makasampita among inahan tabangi ko kay nakasabot gyud siya unsa ang pagka inahan.